simrang hilin eh. Kaya nga adlaw maorog November 20. Ato ay man kog Valencia. Mangita ko gulay, mangharvest ko gulay doon sa Valencia. Managinot ko dalig tawong, okra, patula, nasa may okra at kundol, nakit ang bunga. Ito na po ko sumakitaan magkisaw-kisaw tapos dagat. Bitaw, mag-extra sa ako dito. Ay, extra ko mga pila ka week. Mang sinira ko. Anong maginot ko rin og taong ang dadaan dito. Kanang mga tao nga dugay rin sa paninidagnas. Ang maning tiri na nagkana. Agahaw apa na matanda agahang manidad to. Napatususyan ka dun sa kumulakaw. Harvest ako nag tao kay bawa sa community ba dyan eh. Lakog taong, malakog batong. May batong ni nanay as obvious. Ma-extra ko dito sa Valencia kay parang mamiso ko parang makapamiliti ko og Manila. Good morning. Ang pamulaklak sa garden ni nanay oh. Mayong buntag sa tanan, daghang salamat Lord, daghang salamat sa grasya, daghang salamat. Iwas sa gihapon Miss Bagyo, balag ulan-ulan ra malipay ang mga tanong para sama ani ron no. Daghang buwak ag patula, nagbunga. Salamat Ginoo, salamat sa grasya gihatag namo tag-adlaw. Nakahanggap may pasunghangin ng panahon na makalipay ang mga buwak. May batong talong okra. Tara, ang banda.
A few moments later. Me, kauban pag ko nila. Diyan nibuntag sa iyo hapon maing hapon sa tanan. Wala ko sa dagat. Hala, kisa man ang iro ah. Kisa na. Maxin? Kisa nga dali. Taas imi, kusroy. Lusong na po ko hatagbi. Saging. Swimming na po mi. Bitaw hapon rakay dyan. Sila dia. Sudat gyapon ko ni Ma'am Siri Ulrich sa US. Grabe, dito po sa Valencia. Mapay pagsalid sa adlaw. Ha? Abon na sila Roy, Monica, ini. Sige Roy, insa? Nadili? Na, huwag tagbo pa ko sa airport. Namukon ko. Diyan, anak sila masakzan. Hala, sila masakzan. Hindi. Basta na airport kam mo Roy. Basta na airplane kam mo katong uli mo na bus magkuhat. Aw na, unsa oras mo niya kung tayo pag airport? Laran? Oh. One. Alas 6. Oh. Alas 6. Muli ako? Pero nakahawat man sila. Alas 9. Oo. Hindi kasi magbaan na to sila. Alas 9 ang last na. Habang? Abo pre, di happy. Na. Dulas Roy dia. Kita labas na na. Ha? Napakal. Pakaan ba ko na kanji? Pakas airport. Gawas pa ko mo kaya sa papat kaya dili ko na group kami. Madili dyan. Mabidaan nyo madili. Kasi pa sila kuan dugay nga naman day. Ano na niya? Ha? Aga ko. Di ko pwede dihakan ko pa mulangoy. Ha? Langoy-langoy. So, ba't ito yung gusto na tayo? Oo. Tawag ipabog nun ha. Why tayo siguro dito? Dalan na di. Wala. Ate mo. Tutulas. May bago orpot. Asa dapit? Dito matumban na yun. Kaya tambora pun po. Asa dapit? Diba? Magsug ba taro gatay sa wakwak? Kay Milo. Ako rin hindi ko maglangoy. Asa ka day? Nag-iniro. Ako sa mga nag-tinadza. Duwe ko embe. Kita na oran taon ko. Mo day. Labaw plus muli kay bao. Ikaw ko, ikaw ka day. Langoy. Ka day? Langoy. Asa ka day? Manginhas. Na ko mo day. Manginhas mi. Na ko mo day. Ay, tuyo-tuyo ko kunin mo. Sindag kag saging. Saging guys. Ikaw mo pa din sa kadawin. Ang sama na. Itong gani ha? Moy! Moy! Agmoy! Kung Salamat, gapon Mol. nalito na siya, ang yang gigunitan, lansunes. Kalon? Sabi mo. Ay, moy! Gamay gin ha? Klaro ha? Loy, as in day liliog mo na yung buhat. Ayaw. Danas Emilio. Langoy na. Ug mabuntag ug mahapon deway simba.
Ha? Uwi hapon may timba. Wa. Buntag na. Agil. Wa tayo nung takag misa ron? Pamit lang yung minagmay sa simbahan o sa dagat. Makalingaw. Madigay magwali sa pare. Taga nagnunanagat im. Oo. Ang bawang. Anda na yung ilawan nanda. Dami dong ko. Nanagat yung miguron? Nadamigo siya. Nadahan na siya migo. Siya. May migo siya. Uy pa. Nga pimiga. Itong nawa na siya kajut, ngita mo kasas yan, nanukos man di ay. Sabi na kaya, yung last ko surugoy ni uli na kayo, nawa ang dami. Ano, nagluto ng Ni uli, pasway ni uli siya, nawa man Niya niya. ang na, nanupos. Sa mga ngabayad diha dapat roy nukos bayaw. Itapok ko naman nagatera. Ya. Dami pundo ko na dapat ko na kana. Sa. Wala pa nagputi, ang tapok. Tapok. Ang buwan ng mga diha. Nag-aldaw to sa liid na. Wala hindi siya malungog bad gani ha. Naman siya bad ng nabdan. Kita. Ito. Nade pa dito. Hindi dito. Isa mo? Ito ato mo. Do na daw. Do. Hala do dito. Harap. Wala ginhason. Lason. Tubagungon ka, ayun kay sunuban. Faki, wala. Katong giyon inday lili nga iyang amigo. Katong dito, katong gatuan mga balik tig kuha og mga kinason. Sino ba na to? Namoy lubi. Wala ko tingin dito siya. Namoy lubi.